O karon sa sumpay ni bagutang sugilanon, ang laylay ni Mila. Kinsa ba'y nanawag? Imuhamon ko na itong girlfriend, si Adele. Oh, shit. Si Adele. Sige, sige. Akong tumagon dito sa extension. Hello, Adele, baby. Si Sirita! Iba mo itong gihit sa auditiba! Imana! Shit! Ano rin ayaw ako Animal ka? Imo kong bibiluangan? Wala man yun ito. Tinawag batok ako gisulti. Nanawag ba ng ibang uyam? Shit! Bawa! Bawa! Shit! Ay! Shit! Ay! Balik ang trip mo na. Ay! Pagkikilibisan. Kung nga mabalik ang auditibo sa iyong butanganan. Shit! Shit! Ba! Mauni angay ni mo! Igton! Shit! Kasakit sa kundunggan. Wagi po na kong tuyo ang positibo. Human niya mabati ang akong tingog. Animal ka, Stanley, ha? You can't do this to me. Ha? Ligayan ko ni mo? No. Tawagan ako pagbalik. Dili mahimo dili na ko siya kasulti. Kinalang masayod siya nga ni anak ko sa Pilipinas. Misunod ko niya din aron iyang tubanan ayang saad na ko makasal. Dayalo na ko pagbalik. Shit! Shit, makalagwad. Dili na nako makontak. Pwisit. There's no way nga makalikay ka nako, Stanley. Pangitaon ta jud ka, no matter what. Yan lagi mong titi, oh. Ikan ka? Naunsa ba daw akong apo, ha, Felipe? Ambot na eh. Kasi matutoy. Ako, dulitan si Bipiro, di matutoy. Beko no, be, basigi panuhot ng bata. Ihaplasan na to pag-usab. No, baka nagiso, baka hinuon eh, kagisuod na to sementeryo kaganiha. Be, padaplin, kay buhutan pa ni. Be, Yan ay. ade. Oh, naunsa ka ba, Filipa, ha? Naunsa ba na mabukiday? Huwag nang nagsige manighilap. Hilom na ina. Kay panikitong kang maayo. Hain na ba tong tabako dong, be? Ipalihog ragod ko kay buhutan o tuthuan ako ni bataa. Bebe, ikuha ra ko dito sa kwarto, be. Wala eh. Uy, dili mo utong, ha? Dili mo utong. Pili pa, anak? Ano na? Pili na. Ano na? Ay, naunsa man yung bata, Felipe. Nahaplasan o nabuhutan na nato at pampaman di hapon ni nahilom. Inday! Hindi ka pala ang taas, Mila. Nahibahagid siya sa aming buhatan ko na hinatid sa malini ang anak. Nay?
Huwag maksyon kilong ang bata sa imong paglaylay, nay. Husto. Mao ka na ang kanunay laylayon ni Mila sa inyong anak. Nahilak siya balik na. Nahilom ko na. Tulog anay, wala diri, inyong nanay, Padula ko balik at yung duty, nay, ha? bakal Dawat na. papay, ili, tulog anay. Awan na. Mata ka na, tabangan mo, Gipiyong na niya ang mga mata, nay. ikarga ang Hindi ang gihikap ang imong nakubra ko, kay bugat man sing putos ko, tabangan mo. Ako anay. Nakita in taon ang inyong anak sa iyang inahan. Mila, Katuog na, Filipa. Katuog na. Mao na ba ni? Bawalan hindi ni ma'am. Dali ala playhog. Fine. Wait ha, wait lang. Wag ka kita taas kay akong takong. Usawa sa tao ka ma'am, high-heel man ka niya. Paingon man kag probinsya unta. Shut up! Papi, kay maagi na ko. Mga pauta, pwede sa kaki ha. Shut up! Wala! Hagbong na! Shit, mo ka rin napita ang akong ikanaugan? Damn it! Kung dili patungod ni mo, Stanley, dili mahitabang masakay ko og bus, no? My gosh! First time naman sakay ko og bus. I have never done it before. Karon lang yun ni tungod ni mo. My gosh! Misugod na na pagkangit-ngit. Kinalang magdali ko. Pero, unsaon ko man iniron pag-abot sa ilahang mansyon? Kami yung indapita. Ay, kasi may ako pangutan-on. Mawalk na lang ko eh. Oh, shit! Ang ako malita! My God! Nabilin sa bus! No! Oh, my branded clothes! Ang ako mga alahas! No! Shit! Stanley! Stanley! Ikaw gina nakaingon ini! Kinala mabawi ko nga ako mga butang! Babay? May babay sa unahan? Ako siya tawgon. Hoy! Hoy, babay! No, siya mulingi. Wa tingali magkapati sa kong pagsampit niya. Hoy! Hoy, babay! Milingi na siya. Wait! May accuse na paglakaw. Shit! Wala ko tagda. Igor akong gilingi. Miss! Miss, wait! May pakutan na ko ni mo. Miss! Nagkailan ka ba ni Stanley? Nasayod ka ba kung asang ilang mansyon? Ay, may tudlo siya sa unahan.
Whatever. May mapagtultulan ko ni mo kung asa ang ila. Milingi na sab siya og misugod na sa paglakaw. Pero sa nagpaabot siya nga musunod ko niya. Wait! I will follow you! Pero, you need to slow down kaya nag-high heel ko! Miss! Hinay lang! Miss! Oh! Oh my God! O, bakit kasakyan inindapita? O, motor? Or what? Miss, layo pa ba? Manasap siya mo tupag. May padayon na siya sa paglakaw. In fairness, ha? Bisan probinsyana pero gwapa siya. Diyan milingi siya makadiyot ka gani, ha? Puti. Pero, luspad kaayo. Lakip ang iyang ngabil, luspad kaayo. Ay, may bahay na sa unahan. Mayo hinuon. May tarong na kong mapangutana. Ha? Hay naman itong babae nga akong isundan? Ha? Dali ako na niya naabot din na pita. Misod siya sa natara ni anang maong bahay. So, naa siya diya magpuyo? Kaleche, milawas na si Ugsod, ha? Saan man ako inimon? Saan ako pagkasayod kung asa ang mansyon nila ni Stanley? Kung di na siya kutob. Miss! Miss! Ayaw na ko biyae! Miss! Igo na kini ako nabuka. Ako na. Musa ka na ko sa taas. Ato na ko ang bata kating halig. May lamok. Bandera na ko sa mga bintana. Ito palabas si nanay sa luyo ng bahay. Nanglawag sa mga hayop. Miss! Oh, Miss! ay babae nga. Nagpaingo din eh. May gitawag siya. Miss! Ay! Oh, Mr.? may gipangita ka, ma'am? Yes! Gisundan ko katong babae nga. Misod ka ganiha din, eh? Ha? Babae? O, may babae mimiso din ni ma'am. Ay naa! Batanon! Kaparehas lang tingalan ako og age. Misod siya din, eh. Og dayon, nawalog kalit sa kumpananaw. Ha? Ako naman og sinanay ang nagpuyo din uban sa kong anak nga masuso pa. No, that can't be. I saw it in my eyes. Miyanin siya. Nakita ko yun ako siya nga. May barog makadiyot din his imahang luyo before siya nawa sa kumpananaw. Imposible haan na, ma'am, oy. Oh, well, I don't really care kung dili ka mo tuon ako. Ang may nung danon nga katuluan ko ni mo kung asa ang mansyon nila ni Stanley o Dunya Nympha. Igunsa ka nila, ma'am. Hey, kinala pa pag masayod ka? But to feed your curiosity, I am Stanley's girlfriend. I'm Adele. Mao ba? Nakatultul ka ba sa ila? Way, wa magkatulto sa ila, ma'am. Pero, magkapaabot ka ba, ma'am? Kung mag-ilis pa ko sa dili pa tagaihatod sa ila? Apan kung dili ka na makapaabot, mahimong mga tangka na lang gabal-habal diya sa gawas, ma'am. May mulabay matingali ron. Fine. Pabutan ta na lang ka. Sige, ma'am. Oh, dayon sa, ma'am. No, thanks. Mapaabot lang ko din eh. Sige, ma'am. Magdali ko. Og, pahibaon ko sa mga akong ugangan. Be fast! Alas 5 pa lang gani, pero ngit-ngit na. Ngit-ngit nagsugod ini na pita. Dos anda na sa kining ilang pa ni May. Pulos kahoy, pero nito tanahon. Lapad kayo ang bintana. Oh. Siya. Oh. Mo ka na
Stanley.